sa silingang probinsya sa Bohol, wala usab mapugi ang pagsugat sa bagong tuig. Adunay salo-salo, fireworks ug mga kasikas sa pagsaulog niini taliwa sa hagit sa pandemya. Sa Tagbilaran City, nagmabulokon ang kalangitan gumikan sa lain-laing klase sa pabuto ug fireworks display. Adunay nagsaba-saba gamit ang steamer ug tabon sa rice cooker. Adunay sayawan ug pagdagkot sa bingala o sparkler aron mas luwas. Ang mga lamesa puno usab sa nagkalain-laing pagkaon sama sa prutas, lechon, spaghetti, nga gisaluhan atol sa medianoche. Pero pamilya lang kini ug walay laing bisita. Ang mga residente adunay mga New Year's wish ug usa na niini nga mahumana ang pandemya. Kadiyot ra ang pagsaba-saba ug mitabon pagbalik ang tumang kamingaw. My New Year's wish is to be all people have a good health and to be back in new normal. Sana kana yung pandemic ngayon mawala na tapos masaya na tayo sa susunod na Pasko. Happy New Year sa